Kabalo ba mo nga usa ka dakong sayop ang pag-apil-apil sa mga activity, sa mga religious events o ilabi na kana sa pagsimba-simba sa mga sulpot? Kung Katoliko kanya, mag-apil-apil ka ni ana, sala na batok sa pagtuong Katoliko. Ngano man, gimbut-an ni Kristo nga atong Ginoong Kristo magtukod o nagtukod og iyahang kaugalingong iglesia. Ngano man, kay gusto niya, kabubut-on sa Ginoong Dios nga naay paagi sa pagsimba nga diin iyahang gusto. Di ba? Naay paagi sa pagsimba nga iyahang gusto. Og kanang paagi sa pagsimba nga iyang gusto, iya nang gitudlo sa iyahang gitawag og simbahan. Manang niingon ba taw siya? Saint Matthew chapter 26, ingon niya, "Do this in remembrance of me." Saint Luke chapter 22. Oh, buhata kini sa akong handumanan. Kabubut-on ni Kristo nga ang tao musimba kaniya sa paagi sa pagsimba nga iyang gibilin diha sa iyang iglesia. So kung mag-apil-apil ta sa mga pundok, mag-apil-apil ta sa mga aktibidad, mga events, mga pagsimba-simba or mga liturgical services, gawa sa simbahang Katoliko, tablara nga wala ta mutuman sa kabubut-on ni Ginoong Kristo nga maoy tag-iya ni ining maong gitawag og simbahan na. Kinamagoy uban maingon nga pareha ra man na Ginoo, kanang ilahang ga tawag anang nga gisimba din ha, pareha ra man na Ginoo, kay total ang ato ang Ginoo nga gituohan mao man sad pud na ang ilang Ginoong gituohan. Ay, mali, mali na, mga sir ug mga ma'am. Ngano man, sa hinungdan nga kung tinuod pa nga pareha ta Ginoo, eh dapat wala na sila nangatake sa simbahang Katoliko. Dapat naa sila sa sulod sa simbahang Katoliko, kay 1 Korinto Kapitulo 14, versikulo 33, sumala pa ni San Pablo, kay ang Dios dili Dios sa kagubot, kung dili Dios sa kahusay. So kung tinuod pa nga pareho ta og Dios, eh dapat ang giprofess unta nila nga faith, ang giprofess unta nila nga pagtuo sama sa pagtuong Katoliko. Pero dili ba ya? Ang giprofess nila nga pagtuo kontra sa pagtuong Katoliko. Diha pa lang daan dako na lang mali, dako na lang gitawag og sipyat. So kung mag-apil-apil ka sa services or mga liturgical tawag ining events or mga kalihukan sa mga dili Katoliko, sala ka na agad sa pagtuong Katoliko. So kung naatay nahimo anang mga mangbutanga tungod kay invite lang ta, tungod kay tawag ining wag respeto na lang, atong dapat una-unaon nga mas tagaan natong dakong pagrespeto ang Kristo, pagtahod og pagsimba ang Kristo. Nganuman, sa hinungdan nga kanang ato ang gituohan nga ato kanang respeto ni uyon na lang ta nila tungod kay amigo, suod kaayo nga higala o suod kaayo nga kadugo, kung baga asay mas labi og si Kristo ang masuko nato? Remember nga kanang maong mga punduka man-made, so therefore ang ilang worship man-made pod, man-centered, dili God-centered. So mo na kita mga Katoliko, gidid-an ta sa pag-apil-apil na iyan ni anang maong ilang mga serbisyo. Even if kung gi-invite lang ta, pagkahuman ni ato to, gidid-an ta. Nga naman, kay again, sala ka na sa gitawag og pagtuo. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin: RJ Horolanciano II TV, Apolia Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ San II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.